Hello mga bay, mayong good morning ninyong tanan diha. Kami karon sa munisipyo no. Magparehistro unta ko. Unya tama na daw 500. Mana daw linya. It's 7:57 pa, sayo pa kaayo. So sayo pa kay mi nagikan sa amoa. Medyo layo. Nya inig-abot diri na day mi dawaton kay taman ra sa 500. Kay tanaw na to ang naglinya be. Signa dito ko uyab. Na dahil ni sayo dirig mayo. Kuya, nauna mo sa linya sa 500. Unsa mo ra sa nabot diri? Alas 2? Oh my God, alas 2 pa sila diri mga bahay. So, alas 2 pa sila naabot si kuya. Alas 2 sad mo? Kasi wala pa may tuog ron. Wala pa yung mga tulog sila mga bay. Alas 2 pa dahil sila diri naabot, no? Yeah, how about us nga? Alas 7:58 na. So, dili namin dawaton. Inya, dili namin makaparehistro ani, no? Kay, kanang, nautuhan naman may auto na dahil ni. Pwede namang effort na mo kung may mga estudyante. So, karon pa may makari. Inya, dili na dawaton. Tanaw na to ni. Wala daw ang 500, so dili namin dawaton. So, tanaw na to sa kadakan ang 500. Ala, sige. Sige. Ala, kadaghan. Dari, mangutana ta. Unsa silang orasa, diri na abot. Ate, pwede mangutana? Unsa mong orasa, diri na abot? Ani? Alas? Alas stress? Hi, Kaka! Alas stress. Okay. Followers na ini, followers. Hi, Kaka! Kumusta may good morning? Ha? Sige, sige, re. Regards ka rin. Hello, asa siya karon? Ibalik mas damo, nagkuyo Oh, hi Lodi, diya sa Davao. Maayong buntag. Si Charing ba? Si Ate Charing, good morning. Ginay followers diri. Ya, unsa mo oras sa diri dere? Kanina pa sila alas 3. Alas stress, ganun sila man. Ipahin niya sila. Pwede day na. Dili. Dili dayon. Pwede rin, basta kailan ko na yung kaliwat na mo. Hindi unsa niyo pag-wag number para nila. Dili ka, oy, Alas stress. Wala pa yung mga tulog, mga haggard pa, mga bangag. So, how about us? Karon pa ni Ari. Karon pa ni Ari kay tungod na pa may mga estudyante. May makasayo, no? Nya, gahapon no sana may orasan na uli mo ni nga. Wala gay tingog. Wala kay Kaka. Transfer na ka dire. Oh, tanaw na ito. Tanaw na sila. Oh, sige, sige. So, mao na ni sila mga bay. Ika number, unsa nang bira mo? 453. 453! My God! Tanaw na ito yun sa kadagan. Ang magparehistro sa last day. Hello ninyo dihatanan. Nagbilar jud mo para mo ari. Hello, daghan kay mga bay. Grabe. Tama dito. Nya kami ani di namin makaparehistro no kay dili namin dawaton. Unsa mo rasa diri nabot? Okay ra. Unsa rasa mo diri nabot? Ah, sige, okay. Unsa rasa diri na ani? Alas 4. Sige, my God, dili na gid mi madawat ani. Saan man naman ni estudyante, mo karon pa mi nakare. Tanaw na to. Oh, grabe, daghan kayo mga bay. 500 daw ni sila kabok diri naglinya. Live tayo mga bay. Grabe, daghan kaayo. Asa dapat ang last nga linya? Asa ka ang last nga linya ani? So taman diri mga bay nagtuyok-tuyok na ta. Live tayo ngayon dito sa munisipyo. Hala, taman dito mga bay, taman dito. Grabe. Number yapon. Taman dito, grabe kadaghan. Grabe kadaghan mga bays. Hala, sige. My goodness. Sige, asa ka ang last nga linya ani? Mangita ta. Kuya, asa dapat ang last nga linya? Tuag dito sa bukid sa Ipod-Ipod. Bigas magyud. Dito. Kay kini sila, tuyok naman na diri. Padung na diri sila. Hala ka no, grabe. Nya kami kuya, dili namin dawaton. Daghan ba kayo dito? Kay tungod, 500 na daw ka buok. Oh, dili namin dawaton. Wala namin gidawat sa entrance. Dili na pwede.
Wala pa sila kabalong sa plano sa mga bagong nangabot karon. Ya, piti na pala mo daghana. Kay last day karon sa kuan. Last day karon sa sa kay Kuya Restro di ay. Ha? Oh, wala na mi dawata dito daghan pa kayo mi. Karon ba mi naabot? Dili na lagi pwede. Wala na. Di na pwede, di na sila mga tag number. Tama na daw 500. So 500 na daw mo kabuok. Oh, so 500 na daw mo kabuok. Di na mi dawaton daghan pa kayo mi. Di, sunod na po mi magparehistro. Oh, sige, good luck na lang ninyo ha. Salamat kayo. Tama na dito daw dito ni. Tuyukon na to, tuyukon. Tuyukon. Kape, tuyukon. My God, kadaghan. Hala, daghan kay mga bay no, niliko na daw ni. Asa man dapit ang niliko, ani dapit. Hala, my God. Taman pa dahil ni dito mga boys. Hala, grabe. Grabe. Grabe kadaghan. Last day karon sa rehistro mga bay. Sumuni ang lakaw sa panahon diri karon sa munisipyo. Aha. Alam mo, natuyok na ako ang munisipyo mga bay. Napadjudagan kayong linya. Grabe oh. Ambot asa dapit ang... Kuya, asa dapit ang last nga linya ni? Tuyok na. Tuyok naman daw ni. Ala, ikaduhan na yung linya. So, naana mo yung mga number diha. Kung sa'yo number ni mo? 148? Kung saan nga oras ambot diri? Alas 6 sa buntag. Sa'yo lagi ka. Uto na lagi ka. Unya, anong 148 man yung number? Sa itong mga alas 2, nangabot, alas 3, alas 4. One lagi lang number, 300 plus. Lahin yung kuhaan ko. Diri, number ni. Oh, sige. Wag, dito daw sa Luyo ang last nga line. Yang, kere ka taho. Oh, cut off na daw karon. Tama na sa 500 no kuya. 500 na taman? Nya kaming wala na sa 500, wala na. Sunod tuig po dito. Sige. Nya magpaabot pa mi ani kuya. Oh. Lagi wa pa nakasugod ang 500 so matulog sa siguro mi. Naman ko mi estudyante mo karon mi nakaari. Kunya wala na mi dawata kay tama na daw 500. So dawaton na nato ang kamatuoran. Nga dili na mi pwede magparehistro ng adlaw. Sige. Asa ka dapit akong kuano? Naon ako. Ano kita sa kuya bro na ngayon. Nauna man to siya na ako, no? Siya gipauna ako. Asa siya dapit? My God, sige diri ako taman mga bay ha. Kasama na niyang lakaw sa panahon dito sa munisipyo karon. Perting daghanang tao, tuyok na ang munisipyo tibok. Daghan kaing tao mga bay. My God, daghan na kayong lumulupyo sa Cebu City. Diri sa Lapu-Lapu City di ay. Diting daghan na sa katawhan nagtuyok. Okay, daghan salamat.